Nagtuo ka nga puro lang mga bituon ka na ato nakita nga mga kinakislap-kislap sa langit. Kadaghanan anak mga bituon. Pero according sa science, doon na sa dihay mga asteroids, meteors ug other heavenly bodies. Apil na sab ang ubang planets. Pero ang uban na ana, mga satellites. Oo, nakadungog na ko ana. Ug may mga satellites diha nga magamit sa pag-travel sa tao from one dimension to another dimension. Ang concept sa time machine. Kuya, wala gid ka kung matinood na sa? Oh. Unsa na? Cellphone. Cellphone? Unsa na? Nganong di man jud ka mo gana, oy? Gana na ba? Gana na! Gipulan ako din niya! Gipulan ako! Justin, unsa ba? Ayaw pugsa! Maguba gani hinuon na. Musamot na gyud nga wa na tay paglaom nga makabalik pa sa atong panahon. Gusto na ko mapahawa ining panahon na, Mamilya! Gusto na ko mapauli sa ato! Ikapoy na ko! Mao gani nga taasi pa ang imong pasensya. Ayaw pa da sa kainit sa o. Kay maura na'y paagi nga makabalik ta sa umaabot. Wa ko'y tuyo nga manghilabot nimo. Gusto lang tikang panalipdan sa mga peligro nga mahimong mahitabo nimo. Pero sobra naman imong pag-apil-apil sa akong personal nga kinabuhi. Wa man gani magingon ana nga akong mama ug papa? Ikaw na hinuon? Ako ang mas nakaila nimo, V. Nahibaw ko tanan sa imong pagkatao, sukad pa sa imong pagkabata, ug hangtod na sa imong umaabot. Unsa? Kay ngano? Kinsa ka man gidi ay? Og unsa ka man? Anghel? Dili ko anghel. Ordinaryong tao lang ko. Pero nahibaw ko sa kinatibuk-an sa imong pagkatao. Bisan sa imong mga pangandoy og mga pangindahay. Bisan sa imong mga kahiubos og kalipay, nasayod ko tungod kay ikaw mao ako og ako mao ikaw. Ikaw, ako. Ako, ikaw. Puno sa tanghaga, kalingawan ug pagtulunan. Ikaw, ako. Ako, ikaw. Tagsulat, Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Miss Miraluna Tumula. Spinner, Jeffrey Gabunada. Soundman, Alduin Golina Corda. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. Og karon mga higala, ania ang unang yugto ning atong sugilanon. Ikaw, ako, ikaw. Tirahi! Pagkabanga, huwat lang ha, huwato na. Bantay kayo mga kaway. Ako sa'y tiraha, ako sa ha. Haskang na, tanawa. Namatay na hinuon ko. Bi, ihil ko ninyo, bi. Kisa may makahil na ko, eh. Pagbantay lagi mo kay daghan kay tagkontra. Ay, kumpiyansa man mo, oy. Tanawa, pilde, magyutaini ron ba? Haskang! Ay, wak na. Pilde, gyud. Kumpiyansa ramang kong kaayo mo. Ingnag ayaw kumpiyansa. Han. Na. Idaod sa magka. Ay, kadiyot sa ha. Mga anak, undang sa ko ha. Kamu na lang una sa sunod game. Ay, naunsa man ka. Mura naman kang si Justin. Ay, Han. Kinahanglang mo sabay kita sa atong apo. Aron makasabot ta niya. Og aron sad mo salig siya nato. Tanawa bitaw na sila si John og Marcia. Di gyud sila kasabot sa ilang anak. Maong mo rebuilde nila. Computer age na gudron. Kung maghinay-hinay ka, mabiyaan gyud kas panahon. Ay, abi kay kamao ka naman anang mga duwa-duwa na sa computer eh. Ingana nagkamusulti. Ay, shush. Ayaw na lang pagsaba dihaan. Abi ni Mohan, makalingaw sad baya. Lingaw baya gyud kaayo ko. Ay, tudluan ba ti kaaron, apil na sad kas among duwa. Ay, lingaw kaayong ikaduwa ang mga batan-on, oy. Ay, kuidaw ha. Kusugra ba kayong mamalikas ng mga gamers? Ako man sang badlongon. Pero kung ako'y ilang kadua, di man sad sila mamalikas ba? Kamao man sad silang murespeto. Mamilya! Sod lang, apo! Abli na! Ay, naadi ka, dadlo. Ay, lula ni mo ay. Bago lang na human gikan sa duwa.
Nituwa di ay ka, Mamila. Ay, gi-invite man ko nila ni Flo. Barkada na yun ni mo ako mga barkada, no? Mamila na. Biyasa ta mo, ha? Purag doon na lasad mo, istoryahang importante na. Ay, apil lang na mo, Lo. Doon na magud ko'y gibuhat nga nice kaayo. Na, kamo na lang, anak. Ayaw na lang ko ninyo papila. Ay, nganong parehas man si Dadilo nila ni Mamag Papa. Di man talaganahan maminaw na ako. Ay da, pasagdi na sila. Kay dili man na sila brahit parehas nato. You mean, mga bugo sila, Mamila? Dili gyud bogo. Pero mas bright lang gyud ta. Mas advanced ang duha. For sure. Dili para ni papang imong giandam, mang. Oh, klaro kaayo. Muinom ba di ay imong papang og milk tea? Kaniya hayrang ligara na pag-ayo ng imong apo. Kay grabe man kaayo ka mo konsentir. Hoy Marcia, ayaw kong ing na anak pagsulti ha. Imo kong gitawag og konsentidor. Di, mang good, mang. Worried na kay ko na Justin kay hapit dili na nabubuwag sa iyong computer. Angay kang ma-worry kung nagbisyo na imong anak. Pero, mang... Shh. Sige lang. One day, ma-proud raon niya kasi imong anak. Di ka mukuyog na mo? Burakay, di ka mukuyog? Di lagi pa. Namagot ko'y project nga hapit na mahuman. Sayang kayo ang panahon. Project? School project ba na? Or imo sa nang kabuang, Justin? Pa, dili na kabuang, oy. It's about time travel. Doon na ko'y na-discover pa nga. Enough! Kung di ka mukuyog na mo ni mama ni mo, pahala ka! Justin! Ba't yata yun, oy? Namin yung kilayas na rin baya, oy. Justin, ayaw ana ha. Ni abaya mi ni Daddy Loni mo. Ikaw ramang pinakasabot na mo. Otro man sad na si Tadilo. Pero love kaayo ka ni Daddy Loni mo. Ug love sa kanila ni Papa ug Mama ni mo. Oh, iba mangod ko, ana. Pero, anong di man yun sila kasabot na ako? Di gani sila maminaw sa gusto na kong isulti. Kay di manggod sila hilig og science good. Kita ra baya gyud scientist ining baya. Ay, salamat. Kay ningisi na gyud taon. Bili pa yun ako ni Mamila, uy. Sira yun kayo ka. Ay, dapat lang no. Pugong si edad ba? Okay ka, Mamila. According to general relativity, this might actually work. However, when it comes to our understanding of the universe, general relativity may not be the final word. While general relativity does a great job at predicting how macroscopic objects like stars and planets move and interact, it is not a fundamental explanation of the universe. It doesn't take into account the very small, weird world of quantum mechanics. According to general relativity, large objects such as planets, stars, or galaxies interact in a continuous manner. Gravity itself is a continuous force. In quantum mechanics, however, space, matter, energy, interactions, everything are quantized. That means that there is a graininess in space that if you zoom up far enough, you should see the pixels of space that... Okay, enough. Wa pa ko mahuman pa, uy. Ako palang gi-introduce ang concept sa time travel para masabtan ninyo nga dili ni impossible. Ibaw ko. Pero minsan-saon mo pasabot na mo. Di ko may kasabot, okay? Ikaw tingali mo ay dili makasabot. O kung dili ka kasabot, gawas dito. Kay kaming nakasabot, padayon mi nga maminaw. Sige, Justin, padayon. Sikusig lang kusong oras din eh. Padayon na, Justin. Pasag ditong imong amahan nga bogo. Sorry, nak, pero may asikasuhon pa ko. Sunod na lang ko. Sige,
Pag-uban mong mga bogo! Ay, Oh, ikaw, Miguel. Unsa man ka? Di ko bogo. Maminaw ko. Oh, sige, Justin. Padayon. Wa ko makayon sa sinultihan ni Mamang, ha? Kung makatawag siya na kong bugo. Naunsa ka baya, uy? Ikaw na po gigitawag dihag bugo. Apil baya ko. Ayaw na lang gud siya seryoso, ha? Iya lang gud tong gisulti kay nalait man siya nga ato na sa gidisappoint si Justin. Kasabot ragid kong mamang. Naglagot ragid pa siya natong duha tungod ni Justin. Dili to personalan iya. Pero sakit kayong buot na tawgon kong bugo. Sakit kay love. Sakit kayong tawgon tagbugo. Ayaw na lagi seryoso ha si mamang. Ato sa pilang anak iyang gitapikan. Pinanggabi kayo ni mamang iyang apo. Gawas pa. Wara ba sa tunako ba kay di matutinuod iyang gisulti. Di pa ako buko. Honor student good ko since elementary hangtod college. Ay, kadihaw eh. Butaon, gisakitan yun. Ngano sakitan man lagi ka? Ang bugo mo kong tinuod. Labi na ng science, mo na yung pinakakontra na ko. Si Ugabong na. Makapasa lang ko gini-finals kay datungan man ni mamang maestro. Sure, uy. Madatungan daen yung mga teachers? Katuro man siya. Natagtag man gani kay giprotestahan sa ubang teachers. Bitaw, love. Seriously speaking ba? Ayaw lagot ka ayaw dibdib ang mga gisulti ni mamang. Didapig ra gito siya sa atong anak. Nakakita ka ba igid sa dagway ni Justin pagbarog nimo? Nahugno, cute. Sa imong anak eh. Sobrahan ka, Bright. Sa may pagto, ginoo siya. Doon na siya pa superpowers. Sige magtanaw ng salida agad. Sige duwa na mga games nga wagi diri, wadi to. Mo na nagpuyo na siya sa pantasya. Wa mo puyo sa realidad. Ang kuyawan simbakog. Hagtos ang turilyo sa utok. Inikadugayan. Ay, simba ko sad, uy. Grabe sa di mo makasulti. Ningo na bitaw kong simbak ko. Bitaw love, seryoso biya ko. Di man maayo nga iyang mental health eh. Di man kagpugang niyang utok sige mo ng usa na diha. Formula, usa nang tawag niya. Formula, unsa pa ng timino nga nang iyang ipanulti. Quantum, sa patong uban. Sige na lang, good. Sige lang. Hinahinayan na akong istorya. Huwag gani iya bata ah. Pato na pa pangiyabon na. Kanya makabuntis. Problema na hinuon. O iya pa bagani. Buntis mo dahil yung ginahon na. Ay. Usara man unta ang atong anak ko. Problemado man kaayo ta. Isa to pa nga kanang imong gibuhat at time machine na. dili na siya time machine lo. Pero, in a way, mura-mura, ang nakalahi kay dili gyud siya pareha sa time machine nga atong makita sa mga salida nga dunay murag cubicle or sakinan nga musod gyud ka. Sa ba gyud na imong gibuhat? Yeah! Ngano man ka, Mamila? Ang imong daddy lo, interesado na sa imong project. Kung mahuman na unya na, kitang tulo ang magkuyog sa pag-time travel. In loop quantum gravity, gravity is made up of particles called quanta. But these particles aren't like photons or quarks. Quanta are the basis of space and time itself. What we perceive as space is actually a sequence of quanta, and what we see as time is how quanta evolved. Apo, medyo murag wa na kaayo ko kasabot sa uban nimong gipanulti. Pwede imo na lang isimpol nga pagkasulti, kanang dali masabtan. Okay, basically, Mamila, imagine na ang Earth. Diba, kung musakay ka og plane gikan dinhi sa ato, no? Unya, straight ra jud ang pag-travel, way hunungan. Diba, ang ending niya,
mubalik lagi hapon siya dinhi, bisan wa siya literally nga ni balik. Kagets ka, mamila? Kailingin man ang kalibutan, di ba? Tanawa, ha? Tawa. Earth. Space man ang gapalibot niya, di ba? Akong tudloon na, kanin mo siya. Naatad diri nga point, no? So, kining tumoy sa akong finger, mamila, mauni ang plane. Naara, akong i-move forward, ha? Ha? Padayon lang yun. Around the earth. Di ba? Nakabalik ra ko sa point of origin? So, ang anak rasad ang concept sa time travel, mamila. Only, dunay wa pa lang yun ma-discover nga mga passageways. Pero, doon na mga studies regarding wormholes. Unsa man sa daapo? Lahi sa nas quantum? Lahi, mamila. Kay ang quantum, plural form na siya, mamila. Kay quanta man ang singular form. Sige, apo, padayon. In physics, mamila, a quantum is the minimum amount of any physical entity involved an interaction, while a wormhole is a speculative structure linking disparate points in space-time and is based on a special solution of the Einstein field equations. Original idea siya ni Einstein, mamila. Ay, bida gitong igagawa, oy. Maogyoy, tigpa si Ugda ining kutaw-kutaw sa utok. Ha? Joke ka, apo, oy. Ay, ang kuno na lang gud natong igagaw si Einstein. Aron sad kunuhay doon natay naliwatan ba? Lagaw nga jud ni mo, mamila, oy. Ang iya ko nung gustong makita, mao ang location sa duha ka wormholes. Kay adto kuno dito moagi ang link sa pag-time travel. Ug hapit na niya kini malocate. Jesus Mariusip. Nganong nanguros man ka? Di ka masuko ang ginawa na, Bira. Nganong masuko man? Pagpanghilabot naman gud na sa natural nga kahimtang sa kalibutan, nga siya lang ang angay manghilabot. Pero hinumdumi, ha? Kung wa pa ang mga genyo sa karaang panahon, waon tay kuryente, waon tay sakyanan, waon ta ning mga butang nga atong gipanggamit karon. Tuara unta gihapon magpuyo sa lasang ang mga tao hangtod rong panahon na kun wa pay mga discoveries nga gibuhat. Og kanang atong apo, genius na ining panahon na. Kung mahuman na unya na, dili kay kitara unya ang maka-enjoy sa pag-travel-travel sa lain-laing panahon, kundili apil na ang uban. Pero murag, imposible naman gudnaan. Kana di ang eroplano nga mulupad, nga dako man unta kaayo na. Di ba gud na imposible sa unang panahon? Kining cellphone, di ba din imposible sa una? Maoras sab na kan Justin karon. Og angay tang malipayhan, nga ingon ani ka gifted ang atong apo. Kinsay na sayod, nga pinaagi unyaan ang iyang proyekto, mausab og makorihian ang mga sayop nga nabuhat sa nangaging panahon. Mausab ang history? Posible! Lord, ikaw rin naibaw kung husto ba ang gibuhat sa kong apo? O husto ba ang pagsuporta ni Bira niya? Ako lang gimuhangyo ni mo, gabayi lang yun siya. Ay lang tao ni tugod nga mahagtos ang ilang mga tornilyo. Naog ka man lagi. Di ko makatuog pa. Sige ko ng Justin. Parehas kita. Silang duha ni mamang ninyo ang akong giunahuna. Nung kape may mga gitimpla pang. Samot kag di makatuog na. Binuon tayo mag-inom. Lami mang iinom og kape. Papel na siya akong imnon. Aron makistorya pa ta. Kana si mamang ninyo. Lahi yun na siya sa ubang mga batanon sa mong panahon. Hilig sa kana siya basa-basag libro. Di na siya hilig og lakwatsa. Huwag ka na siya barkada. Awag na siya barkada. Kay mataha niya ang mga tao
Bisan gani ako, matahaan na niya sa una. Pero ako, close lang yudaan silang pamilya. Mauday pa. So to, wala yung uyab si mamang? Saingan? Wala yung uyab si mamang? Ay, wag yun. Hadlok manguyab ang mga laki anak niya sa una. Pero ikaw, na-attract gini mamang. Oo. Pero lahi sa dangamo kay wa man magsugod sa kras-kras. Gani doon naman ko'y laing mga uyab sa una. Ubay-ubay sa tug ako mga nauyab Pero maulagi, di igad magdugay. Kasi mamang rigiday mong destiny pang. Ay, maugad. Pero dili ba weirdo ang pagkaasawa si mamang? Dili man. Na siya, nausab lang na siya dihang. Nataw na si Justin. Ha? Si, ipasabuti mo pang. Nausab siya. Mas bibo na siya. Basta kay nausab ang iyang personalidad sa pagkatao na ni Justin. Bitaw na pang, no? Kaysa katong uyab pa ni Marcia, ug hangtod sa mga early years na mo, lumuram na sa mamang, ug may pagkaseryoso. Ay, seryoso gina siya. Pero nalipay ra kung nakakita siyang kausaban. Labi na nga nagkataas ang among mga edad. Mas maayo nga magkumidya-kumidya na siya. Ay ako gani, nakurat gani ko nga. Kamausap dahil siyang mangumidya. Mao ba pang? Doon na pa day kang wa may bawin niya? Oo, daghan kaayo. Labi na ning mga nanlabay mga adlaw. Si Justin! Siya nga, uy. Mao naman tato. Justin! Justin! Dong! Justin! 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 Ablihe dong! Nga no? Usay nahitabo! Ay, sorry! Sorry, nakamata ni ay mo. Ano mo ka, ha? Ano dito? Ang keyboard o ang table lamp na hagbong paghapag na ko sa lamisa. Wala ko tuyo, oy. Yapak na imong limisan, wa tuyo, Saan oras, aron? 2:00 na sa kadlaon. Nangatug na itong silingan. Isang tumadungog, oy. Sini madungog? Hani. Ayaw na. Ugba lang na ito istoryahan. Justin, katog na ha. I-off na imong computer. Uma, Kuyogan lang di ka din Justin. Ay, ayaw na lang, God. Matuog na si Justin. Di ba, Apo? Kaon og tarong ha. Pamahuwi sa imong pagpamuwaw. Naibaw kong buntag ka na nakatog. Bisag nitando ka na nga matog gabi pero nahibaw kong wa ka matog kay may gitiwas ka pa. wala naman ako tiwas sa mamila. Higda naman ko pero wala ko katog. Sige ra ko gunahuna. Apo, ayaw na lagkalain sa imong mama o papa. Aw, di man sila akong ginahuna mamila. Ang akong project. Aha, Nasakpan na unta na ako mamila. Nakuha na ako ang location sa duha ka wormholes. Nasabot bitaw na ako ang mouse. Lain bitaw akong naklik. Suya alagi na ako. uy, mao ba? Oo niya, mo travel na unta ka ato gabi Ay, di pa. Magbuhat pa kog link, uy. Unya, doon na pa ko'y settings nga buhaton, ana. Pero, dalirak kayo na mamila. Unya, makapili na tag-time nga atong aduan. Hala, kanindot good ana. Yes, mamila. Hapit na yun ni. Ug, unya na ta mo travel ka nang sure na nga makabalik ra sad ta anytime. Pastilan! Excited na kaayo ko, ana, apo. O kung madayon na, dad-o na to imong mga ginikanan, ha? Aron sila mismo makakita, gyud. Sige lang. Karong gabi, mamila.
Ako na tong i-capture ang exact location sa duha ka wormholes. Di ba mahal kayong imong gikuha nga condo unit? Karatang presyo ay. Nabig kita sa city proper. Doon na tayo mas lesyo, pero layo na kayo. Dili ka malain sila si mama nga mikuha ta og condo unit? Ay makasabot, rat sila. Labi na sa panahon nga gusto na kong mudistansya sa kabuang sa tong anak. Okay. Makasabot na sila nato. Ako na lang mo stay sa kundo para di na mo mahasol na ako. Kami lang duha ni Justin. Kisa may mo atiman sa iyang pagkaon kung siya rang usa didto. O niya ako, imong biyaan. Pwede man kami ni Daddy Loni mo imong kuyog. Di ba, Justin? Pwede ra. Tempa. Gikuha ko tong condo unit para namo ni mama ni mo. Dinhin na lang mo. Kami na lang adto sa kundo. Han, mas maayo pa tuod. Kay dili na ni magpatuloy og saba-saba si Justin. Kay doon na ba yung house rules ang mga condominium? Kami na dito ha. Pa. Kasano sa ding atong himutangan, oy. 11th floor. Pero kini man inyong gipili. Dito lang untata sa 2nd floor or 3rd floor baka. Mas mahal man ang mga unit sa ubos panggod. Mas cheaper man gamay ang niya sa taas. O niya ka nang naapag yun sa pinakaibabaw, mas barato na dahil na. Mas barato pang. Kung wa ko malimot, kining lugara din warehouse man ni kani adto. Oo, bitaw. Warehouse ni sa mga soft drinks. Dol-dol na sa tong lugar sa una. Oo, di ay no. Malakaw ra ni paingon sa atong lugar sa una. Mo ba pang? Asa di dapit inyo sa una? Mga tulog ka blocks, gikan din Abi na kong dool. Ay, dool ramang good na. Unsa nakahitsura sa atong lugarong panahon na sa... Ay haton niyang suroyon aron atong mahibawan. Mao din yung lugar sa una? Ingon anigid kasamok pang? Daghan ko kayo mga bata sa karsada. Oo, pero lapad-lapad pa man tong karsada sa una. Ay, maoraman god. Mga dagko na lang ang mga bahay kaysa sa una. Mas daghan na sang bahay karon. Wa man tayo na ilhan sa mga dagway nga tong nagian. Wa naman tingali tong atong mga kaila sa una. Ay, pwede sad manaog ta og mangutana. Naparabak may meeting, mang. Umalik mo na tayo diretso sa inyo mga ubang kinanglunon sa kundo. Pero ni man, mamauli na Miss Marsha. Asam day inyong meeting? Via Zoom ragyapon, pang. Sige. Di na lang ta mga naog. Igo na nga, imo minggiagi din hindapita. Okay ra ka, mang? Okay ra, uy, okay ra. Gusto sad kong makabalik na dayon sa kondo. Kay nag-inusara rabi taon tos Justin dito. Mamalit na ta aron mahuman na. Justin! Wa siya sa kwarto. Samde itong bata, Sa CR, wa? Ako nga diyon, pang. Justin! Huwag taong CR, pang. Ay, tawagin na yun ninyo kung hain siya. Ginoo ko! Tingalig nag-time travel na! Mamang pa, mapagani atong pagtungtong din, kana na dayon nasi mo huna-huna. Oy. Wa lang mo mahibaw nga hapit na niyang mahuman ang iyang project bahin, ana. Bira. Di manggod. Naanan lagi mo. Abi na kung madugay pa mo. Naigi ba pilapan ako sa office? Kung pila yung kabuok mo stay din Gikuha sa nila ang mga names. So, kinsa ra may imong gibutang? Kitang tanan. Mori-ari sa biya mo. Okay, think lunch naman ron. Mga on lang ta. Mag-take out lang mi. Kay,
Wa pa man mahilunay yung mga gamitin eh. Kamulay bahala din ni Aki. After na mong mga on, mamauli namin ni mama ni mo, okay? Sure. May ka-Zoom meeting pamagot si Papa ni mo. Okay. Sige. Mangaon na ta. Asa na to atong pagkaon? Ay, kapoy sa kuda. Gamay naman ang unta nga itong gipangmuntar nga mga gamit. ang dali na baya ng kapuyon ang mga tiguang. Usayngan, kisay tiguang ba? May tiguang des kung kailan. Ikaw tingali tiguang. Baya, no? Di yun mo angkon. Bisan di kapoy ko ron, pero pwede pabaya ko. Naunsa ka diha? Seryoso ko. Masaman, di mo kong hagiton. Pwede pagod kaayo ko, bisan gikapoy ko. Uy, paghilom, uy. Madunggan ka ganis atong apo. Pwede ba kahit na din kay aircon, bugnaw. Pagkunti ka diha ron. Uy, pagpuyo ha, Miguel. Mamila! Mamila! Ato ana, nanangpit ng imong apo. Mauna ni siya, Mamila, dadilo. Kining duha ka circular nga form, kini ba? Kining lain-lain ang color, unya, black ang space sa ilang tunga-tunga. Mauna ni ang wormholes. Kini silang duha, kini ang gibutangan og W1. Mo ni ang point of origin. Kining usa nga akong gilabel nga W2, mao ni ang point of destination. Wow! Akong i-click ang W2 ha. Na-box. Kita mo? Anhi suwat ang gusto nimong atuan nga time. Example ha, akong i-type ang kining singan atoy, kining Stone Age, kanao nga. Ayaw lang ng Stone Age, apo. Example naman na Mamila. Unyag mo kalitag adto dito, be. Wa pa man ako mahuman ang lunch and go. Doon na niya mo appear ubos anang destination box nga confirm. Dayon, naana sa laing box nga mugawas nga retype destination. Dayon, naay code nga mugawas. Dayon, naana sa laing boxes nga lunch. Ini-click na to sa lunch, Mamila, naaon niya mugawas nga light. Dini sa screen. Muhayag unya ni Dayon, ini-click na to sa go. Mauna na. Muta yung travel na ta. Wow! Jesus, Marius. Gano man ka dadilo. Nanguros lagi ka. Ako'y gikuyawan ining imong gibuhat, Justin. At akihon man tingali ko, ana. Paspas man kayo ni dadilo. Mura na kag natog kadiyot. Unya, pagbukan ni mo si mong mata, naanak ka sa laing time dimension. Woo! Congrats, Justin! Nahimo, yun ni mo, apo! Wap, ama perfect, Mamila, oy. Pero, patigamutan ako nga within this week, mahuman na yun ni. Ay, excuse ko una ninyo, ha, kay murag. Nilabad man nga akong Pag sure, Miguel, ha? Miguel, pag sure. Lagi-lagi mo pahuway una ko. Kamu lang unay pagtiwasog istorya diha. Kuyugin na lang si Dadilo, Mamila. Iwaso na ni nako. Ay, ganahan unta kung makakita kung unsaon ni mo. Makakita lagi ka, Mamila. At tuwa una si Dadilo. Adyo na ko ma-perfect, oy. Mauna lang di kuwang ang pagbalik sa point of origin. Kanang, dili dapat maputol ang link ba? Unsaon man na, Justin. Pananglitan. Pananglit nga naan na tas laing panahon. Unsa man, magdadakas imong computer, ana. Akong panigamutan, Mamila, nga makonek ra na ako sa akong cellphone. Pwede ra ka na. Pwede ho na to. Pwedeng muhangyo. Break sa taan ng tapika, haki mo ragi kabuhi na kusig, paminaw, anak kadaadlaw. Gikan buntag, hangtod gabi. Hangyo lang kun, mangaon lang ta. Okay ra? Okay ra, Dadiloy. Unsa ni mong giluto, Mamila? Lami lagi kayo ni. Aron dili kalaayan, og aron dili ka kabuhion kung magisgot na Miss Justin sa umaabot adventure. Ato di ay, tudluan ti kagduwa.
Naunsa naman taong ka, eh. Di bitaw. Mas maayo man ang di kaayo ka mabiya na mo. Unsa may akong itudlo ni mo, ha? Si Odi. Mobile Legends lang tingali. Ay, maminaw na lang kong music, eh. Kung di magani ka makigsulti na ako, maminaw na lang kong music. Ay, nakiksulti man bitaw ko ni mo karon. Pero ang imong gisigihag-gisgot ka na lang gihapong bahin sa computer. Nganong dili man sa jud ko no kamusuway, ha? Kamao manggug kog computer? Di na ikaw kamao. Ang akong ipasabot ba, aron makasabay sa kas atong apo. Wa ko mo ingon nga ihas ka sa computer. Kamao ka. Pero kung maghisgot na tag mga bag-ong discoveries ni Justin gamit ang computer, bihahin kaayo ka. Bira, sa tinud-anay ba, nahadlok guguan ng iyang gibuan. Ug ang mas gikahadlokan pagod na kog maayo kay nag-apil-apil ka. Oy Miguel, paminaw ha. Sultihan ti ka. Kani adto sa Batanon pa ko. Nangandoy gyud ko nga mamilyonarya. Kay oras nga mamilyonarya ko, magbuhat kog dako kayong mall sa reclamation area kani adto. Di ba hawan pa man kaayo ng reclamation area sa mga Batanon pata. Diha ang akong gidamgo nga mall. Pero wa man gyud ko mamilyonarya. Pero may dako ng mall sa reclamation pero dili lang ako maoy tag-iya. Unya, nangandoy sab ko nga maghimo og sakyanan sa dagat nga kusog kaayong mudagan. Ang akong gipangan ato ay kay ako man tong gidrawing. Si Express. Unya, pila ka tuig ng labay, nigawas dayon ang mga supercat ug uban pang mga fast craft. Wa pa na sila, naghuna-huna na ko. O galing lang, wa lagi ko mamilyonarya. Maong igo na lang ko sa pagtanaw nila. Pagsuod sa mall o pagsakay sa fast craft. Ngigagday ni mo sa? Ang akong punto ba, dili lang di ay kay ako ang nangandoy at tong mga butanga. Og swerte lang tong uban kay mga dato sila. Mao nga namugna gyud ang gusto nilang mahitabo. Og kini karon kang Justin, dako kaayo og posibilidad nga dili lang siya ang hapit na sa makahuman sa pagmugna ini. Og bulahan kaayo ang atong apo nga paspas kaayo siya. Og dili na kinahanglan nga mugasto pa siyag milyones aron kini mahitabo. Nakakuha ka sa akong punto. Nakakuha sa doy, grabe sa good ni mo. Di ba? Kaya nga ako lang sa lagi, nahadlok lang ko. Si Bakog unsay mahitabo ninyo sa inyo unyang pag-time travel, pananglit mahitabo man gyud. Kinsa man unyay makatabang ninyo. Dili gid ay kamukuyog. Ay. Kay baw kaasa ko gustong mo balik nga panahon. Asa man? Sa 80s. Di paghapon ka gustong mo kuyog. Unsa naman rong orasa? 3:00 tas kaadlawon. Nagmata pa ka si Justin. Pila na ron kaadlaw nga nagsigil ang siyang way tugda. Istoryahon ako, be. Kay murag nagmata pa gyud ron. Da lagi. Nagmata pa gyud lagi ka. Hapit na jud mahuman na mila. Tanawa. Digawas ng confirmation box, Kung mahuman na rin ako tanan ron, maka-time travel na ta. Woohoo! Shush, Hoy, dili man ka pwedeng magsagit-sagit din, he. Sorry. Excited lang kay kumamila. Pero parehas bitaw tadong. Pero hinay-hinay lang kay wa man ta magdali ba? Unya ikaw sad, nagkinahanglan kag pahuway. Mao nga kun pwede ugma na lang natiwasa, haba? Pero mamila, gamay na lang yun. Sige lang. Pwede ra lagi ugma na lang kay gamay naman lang di ay. O tanawa Laom naman kay na imong mata. Katulgo na gud kaayo ka.
Unya, unsaon man nimo pag-enjoy sa atong time travel kung magluya ka simba ko. Ay, Hangyo lang ko, apo, ha? Sunda lang si Mamila, ha? okay. Very good. Sige, higda na. Katog na. Naguba ko ng transformer, mao nga tibok adlaw gyud nga way kuryente sa ato karon. Tukadlaw to ilang ingon, ano? Basta kay din hilang ulit sa kondo. Samtang wa pay kuryente dito. Maigo raman gihapon ta din, hiba? Kamu lang duha sa kwarto. Unya kaming tulo din sa gawas. Na ang pa may extra nga mattress. Asa man ka nag-work pa? Mugamit kay ni akong table? Ano lang ko sa dining table, anak. Pwede naman na. Ay, kuhan, kining... sa kwarto na lang mong duha. Aron dito sa ka magtrabaho dyan. Okay naman mi si mamang ninyo din sa sala, God. Oy niya. Ganong luya man kayo katanawon, Justin. Sa man wag hapitol ganay? Ay, parihas na ko dito sa bahay. Matog manggod siya. Dugay lang. Sa'yo mangod ko na to gabi 2:00. Unya, di mata ko karon 9. So, 7 hours na gihapon akong tug. Maayo gid mo kwenta, no? Oy. Naaday ko'y balita. Unsa man? Hapit na mahuman ni Justin iyang project. Wa lagi mo maningog. Mamila, wa pa man good mahuman. May nanawag na kong kliyente. Gawas ako. Hello? Okay, yes. Namahaw na ba mo? Marcia. Human na pang. Mang, magumpra na hinuon ta na. Unsa may atong kumprahon? Para lutuon nato sa lunch. Napamangkoy daghang lutuonon sa ref. Tanaw na to, be. Naay manok. Naasay baboy. Justin? Mayo din sa pool side kay Bugnaw. Nahibaw ko nga medyo init imong o karon. Okay ra manggod ko dadilo. Nawori lang ko gamay kay tingalig di ko makakonsentrate kayo. Kinasi lang mama ug papa. Gamay naman lang kay imong tiwasonon. Gamay na lang. Kinahanglan nga ma-perfect una na ako ang link para pabalik sa point of origin. Kung ma-perfect na, ako na yung itry pag-connect sa cellphone. Kuryoso lang ko ba, Justin? Pananglit adto ka sa tahim nga wa paning mga teknology. Unsaon man pagana nga wa pa may signal atong mga panahona. Dadilo, kay bao ba ka nga ang concept sa computer nag-start adto pang 1945? Waka kay bawa na, no? Murag nakahibaw nga mura sa gwa. Mauna siya dadilo. Meaning, nga between ana nga year hantod karon, way hunong ang mga studies, mga research para pag-improve sa maong concept. Unya, during 70s, labi na 80s, doon na yung mga satellites nga gi-install ang mga advanced countries like the US and Russia. Sakto-sakto. Gani, mao tingali na gigamit sa ilang mga military intelligence. Yes. So, kung pananglit mo adto taan nga time, pwede ra gyud ta makakuha og signal basta power kayo ang atong device nga dadton ana nga time. Mao nga kini akong cellphone dadilo, pinaka-latest model man ni karong panahona. Feeling nako kaya kayo nimo pick up og signal bisan adto pa nga time. Oy. Mao nga importante kayo nga magdajud kog charger aron di ko mapatyan og battery. Grabe gini kayong dami sa transformer. Huwag niyo mabalik ang kuryente sa ato. Meaning, mas stay pagibidin hangtod ugma. Kay 3 days man ko na ang giingon. Aw, problema bagod na. Dili man na problema. Justin, anong gamot tingog? Uy! Nak? Ando di ay
Okay ra ba nimo nga mo stay pa mi dinhi hangtod ugma? Nganong di may okay? Mauna diha. Nganong di man okay? Ay, salamat. Ni Koyong magbasket siyang papa og dadilo. Habigil ako mo balibad. Abi sad gani nako. I-off sa nila ko yung computer. Oy, ayaw. Ayaw, ginintaw naghilabti, Marcia. Kay magkagubot gud ang kalibutan. I-save ko na ko yung gitrabaho. Pwede ra mo gud na niya balikan. Ay, ayaw lang lagi. Ikaw sad ba, no? Ay, Mang, pwede na lagi na niya balikan. Ay, basta kay ayaw lang yung panghilabot. O ka mahibaw unsa na iyang gitrabaho, diha. Ay, ito usab gid ay kamangno nga makahimo siya ng pag-time travel. Panahon pa maning taon ng Einstein, uy. Natuman naman as mga salida. Pero di kaya mahitabo sa tinuod. Ha! Makaingon ka lang, ana. Tanawa niya kung makaadto na mislaing panahon. Aw, mas maayong magkuyog tang tanan aron way magduda nato. Naunsa ka diha? Ay, maligaw man ko ni mo, Mang, uy. Grabe gud imong bilib sa imong apo. Ay, syempre, liwat gud na nako. Maayo nang mahibaw ka, nga daghan kaayo kong mga frustration sa una nga nahitabo diha ni Justin. Kay kung nahitabo pang ingani ka high-tech sa una, ingon anak pug ko, parehaming Justin. Wow! Liwat gud ay siya ni mo, Mang. Ay, uy. Ug maayo na lang gadi nga naliwat nako ang akong apo. Kay wa man maliwat nako ang akong anak. Grabe sad ka, Mang. Bright sad ka ko, no? Pero mas bright ko. Mamaoli gud mo nga gabi naman. Mang, may kurinti naman ko no. Nanawagat ng silingan. Kado daig, ugma lang mo sayo. Mas maayo ron, Pang, kay dili naman traffic. Mang, ato na may. Amping mo! Naubay mo, Justin. Di pa yung dagway ay. Yung lako naman ta. Manang hindi midaan ha! Sa unsa man? Basin ugma, mo time travel nami. Mawagtang ni nga, kaning mga traders sa tingali. So? Pagtarong, uy. Lagi, matinganya mo, wa mi dinhi. Nag-time travel nami, ana. Naglangan na imong papa og mama Justin. Sige na mo dyan, Marcia. Magabian na mong sabot. Panlakaw na mo. Lingawan na kong papa, oy. Lagot kayo. Mo lang yun ang gikabuang nga di mong amahan. Yung mga tuog tagsayo karon kay hago kay ta, Justin. Nakarelax na manggudta, Dadilo. Mas maayo gud nga makapahuay tagsakto. Ugma na lang gud na tiwasay mong project. Okay, Dadilo. Pero sultihan lang mo na ko daan, ha? Pangandan na lang mo daan kay basin ugma, maka-time travel na ta. Dadaa ang gusto ninyong dalhon. Ayaw na ng bugat. Kanaragong moral lang tag mo adtog mall. Ning pitaka, ID, unsa pa na diha. Ngano? Muga na day na atong IDs panahon sa karaan o sa panahon sa umaabot. Ha? Aw, o di ay sa. Alahas na lang atong dalhon para sure nga naay gamit. Mga tuog sa tabi. Mga tuog sa Ay, dili magyug ko makatugoy. Nag-alindasay magyug ko. Ako na lang ni isudaan sa akong pouch ang akong mga alahas. Aron madadayon nako inig time travel nako. Husto, maunay ako buhaton. Samtang wa pa ko duka kini. Okay na. Isuod ko na lang nis akong bulsadaan. Kamay ra bitaw ni. O kining kwintas, sulubon ko na lang ning daan. O kining singsing. O dili di ay uy, kay ato bang panahon na sa batanon pa ko. Pagkadaghang snatcher.
din hinalang nitanan sa pouch, oy. Ay, kaadlaw naman lang. Wa pa man gyud ko makatug, oy. Matay. Gikulbaan naman hinuon ko. Makatravel na bagit ka mirong adlaw, no? Ay, excited na gyud din taon kaayo ko. Bira, pagmata na, oy. Dapihang katug ni Mamila, oy. Nagngangaman. Ano makani siya? Sagdi na siya Dadiloy. Mangaon na lang tag-una. Bira. Oh, ang sabling nagbukol siyang kilid. Oy, gamayng buyot. Ha? Sabay sud ining. Oy. Woo! Mga lahas! Kawatan! Oy, kami ni oy, nausa man ka. Kami ni Dadiloy. Bigyan akong naka-time travel na ta. Unya, gikawatan ko. Nausa naman ka, oy. Sige na giday ka hunahuna, anak, eh. Gidaman-daman naman ka. Nganong niya mas mong kildang imong mga alahas? Nawan ako eh. Ngano ka? Giandam na daan ni Mamila iyang mga alahas para sa tong time travel. Katong akong giingon gabi iba. Ay, Jesus Mariusip. Maayo manggid ng ready na tangdaan. Ay. Kini. Okay na ni. Dili maklaro ang akong pouch kay dako ang akong blouse. Tawag ka si mong apo. Oh, nag-ilis lagi ka. Ay, Bulakaw ka. pasagdi lang ko good. Gitawag kong Justin. Ngano, adto na ta. Mauna na siya Mamila. Mauna na siya tanan. Wow! Dili ko makatuo ini, apo. Ang kuwang na lang ini, mauangkat ang akong pagkunik ana dinhi sa akong cellphone. Sa ato pa. Mugana na kina siya, ha, apo? Yes, Mamila. Miguel! Miguel, ari diri. Tanawa ni diri. Kamu lang diha, oy. Ay, magkuyog ba yata ini, ha? Ay, kunin niyo kabuang eh. Mamila, tistingan lang una nato dinhi ha. Para ato yung makita kung okay bagyod. Sige. Unsaon man nimo pagtesting? Kining cardboard, ako rin suwatan sa kong name. Unya, pato na ko siya in the past kanan dunay bagyo. Akong i-check kanus atong Yolanda. Adto ni nimo ipada? Yes. November 11, 2013. Akong i-type sa destination box. Okay na. Naana. Wow! So, ako nang i-confirm. Okay, confirm na. Sa akong i-type ang code. Okay, ako nang i-click ang launch ha. Naana, ini-click na ko sa go. Padaplin ta mami ha. Aron, dili ta maapil sa travel light ha. Okay. Sige, apo. Okay, click na kong go. Daplin mami na. Ay! Oy. Yes! Yes! Success! Unsa man to? Nag-testing mi dadilo. May gipada si Justin sa panahon sa Yolanda. Unsa? Nagkurog pa man ko, uy. Kulbaan ako, uy. Uy, dili di ay ka pwede mag-time travel mamila. Kay kuyawan man ka. Ay, sa sobra lang to ka-excited, apo, uy. Og nakalitan na sa ko ganina. Justin, kung ako makakita sa siga ganinang imigawa sa screen sa computer, di ko mo to. Pero ito nakakaroon dadilo.
Pero unsaon man pagbalik adto? Akong i-type ang date karon ana nga return box. Yes! Yes na ana oh! Tanawan ninyo dadilo, mamila! Basa kayo ang cardboard, tanawa! Ginoo ko. Tinuod gyud, Miguel. Nakakita ka, ha? Nakakita. Sige na, Apo. Kita na dayon, Apo. Unya na, mamila. Ako pang i-connect diri sa cellphone aron short sa atong adtuan. Ay, naghinam-hinam. Nakaayo ko. Pwede raman ato itadaan ang atong destination, good. Sige. I-type diha. 80s. Specific date, mamila. Ako lang birthday. Oh, okay. Oh, ikitype, mamila, oh. Lingkod rin, dali. Lingkod, oh. Ayaw patakag pamindot diya bira, ha? Justin, bantay ng imong apuhan. Hi, killjoy, gid ka, Miguel. Mamila, i-type tayo mong birthday. Oh, kinsa man na. Uy, si Mama. Uy, hello? Mama! Okay. Naa na ang akong birthday. Sunod, i-click na ko ang confirm. Confirm dayon, launch dayon. Dayon, go! Ay, kadungog ka itong nisagit, pre! Lagi mga ikanto din eh, pre. Dali, magawat na! Manggawat! Mamila! Mila! Shh. Wa na may tao. Kita na lang duha. Nahatlok sila. Nganong mo eko man ang tingog kon kusgon. Ang warehouse man ni. Husto! Ni anata sa warehouse sa soft drinks. Ni anata sa 80s, Justin. Successful ang atong pag-travel doong. Oh, ngano man kadong? Wa man ka ni patuon na ko, mamila. Imo ramang birthday ang akong gitpa-type. Pero, di pa dayon yun ka. Wag gani ma-type ang code. Ug, wa ma-type ang date sa atong pagbalik. Oh, Patay tayo ni do. Mas taag tayo ng panahon na. Sorry, Justin dong. Sorry. Ayaw na paghilak, mamila, oy. Maunsa gani ka na. Saon dyan na nato. Sorry, gud kaayo dong, ha? Nadara magyud ko sa akong excitement, good. Mamila, atubangon na dyan din nato. Naan naman ta diri. Ikaw masiswito ini panahon na. Ayaw papanik diya, ha? Kuyog bitaw tanduha. Okay. Atubangon ni nato dong. May gani mga talawan tong nagbanday din, he. Nagtuo sila king kanto ta. Ug nakalimta nilang patay ang suga maong hayag ra gihapon ta. Unsaon man nato ron paggawas ini. Nay nalusan ang mga iring, mamila. Tanaw nato dong. Naay buslot. Di yun siya buslot, mamila. Murag lang og sina natangtangan og lansang. Mapos na siya. Sa ato pa, dili ta makaagi. Itry na tog tangtang, mamila. I mean, langkaton. Oy, delikado nga masamad ka, ha? Oh, murag tayaon baya na. Mangita tag something nga ato ilugit ini. Sige. Mangita ta. Dili pwede nga magdugay ta dinhi sa sod. Init kaayo. Og peligro nga maabtan tag mga tao dinhi. Magtuo niya sila nga mga kawatan ta. Kana. Murag tubo na, di ba? Asa ba? Ay, kana dapit sa imong loyo. Yes! Maayo untag maabli dayon nato. Bisan mukamang lang ta. Ha? Ikaw? Mukamang? Ugaw kayo, mamila. Bahala na. Ang importante nga makagawas ta din, he.
Dong, ayaw lang kayo kuska kay tingalig may mga tao nga makabantay. Masaypan unya tang mga kawatan. Mingaw man kayo, Mamila. Muro man ganing, way mga tao sa gawas. Sige. Dalian na lang aron makagawas ta. Okay, Mamila. Kulbaan akong maayo. Okay. Naana, makalusog na ta, ana. Ay, thank you, Lord. Hala, mga tao dong. Sige na, Mamila. Gawas na, hini lang. Hini lang, tingalig pasangit ka. Tayaw na sino. Ang mga tao na tingali na ganing na, Mamila. Namali ko niya na mga kuyog. Uy, nakagawas ako. Dali, gawas dayon. Pagdali, uy. Ay, Ginoo ko. Thank you, Lord. Nakagawas na ta. Aray. Nasamad ka ba? Wa man, Mamila, ang akong kamot mibikog. Ang akong gamit pag-ukam sa simba. Ay, abinakog nasamad ka. Masahia lang. Oo, ibutang na ng tubo aron makapalayo na ta dinhi. Dadon na rin na to, Mamila, oy. Pang self-defense ba? Sige. Pero, asa man taagi ini? Asa man karsada ini? Murag, nata sa likod nga part sa warehouse, Mamila. Familiar man ka kaini nga place. Asa man ang main road? Kadiyot ha. Dito ra. Muliko gid ta. Pero makita ta sa mga nagbantay ining warehouse kung muadto ta sa atubangan. Naigubang nga truck, Mamila. Ana lang una ta mutago para kung na mga tao, di dayon ta makita. Sige. Anha lang una ta. Sige. Okay. Medyo safe ta din Kumusta man ang imong kamot? Sakit pa pero kaya ra ni. Di ko makatuin ni da, Mamila. Nakatravel yun ta. Dong. Pero nahibaw ka. Mas nabala ka man hinoon kung ania na kita. Nga naman? Ambot, wa ko kasabot sa akong gibati. Murabag, nagdamgo ko nga nagmata. Ambot. Kulbaan masad ko, pero excited kayo ko. Ay, kinahanglang mahibaw taon sa ning tuiga atong naanhian. Di ko sigurado unsa to nga year ang akong na-type ganina. Tarawa, Mamila, newspaper oh. Newspaper tuod. Kuha adong. Ayaw na paglihok ha, Justin. Ayaw lang kadlo, Mamila. Unya, tingalig mamaak na. Pariya sa tanang iro, Mamila, oy. Di na sila mo attack, di sila madlock. Okay. Dugi. Hello. We're friends from the future. Stoy, hinaya ng imong tingog. Tingalig may tag-iya ng iro Nganong naamin newspaper dinhi ining gubaon nga truck? Basin dunay matuog dinhi. Bitaw sa? Wala siya mo paghot, dong. Nanimot na siya, Mamila. Chill lang gid ha. Aron mo chill sa da siya. Dogi. Migo ta ha. Dili man mi mangun sa dogi. Michil na siya, Mamila, oy. Tanawa, nikiwig-kiwig nang yung ikog. Ay, salamat, Lord. Uy, hala. Nanggawas na sila, Bobby. Tingaling may muanhi din eh. Di lang tang maliyok, Mamila. Maniid lang ta. Tuwa pa ingon sa mga lalaki ang iro. Maniid lang yun ta, Mamila, ha. Pero, magsabot na daan. Just in case lang yun, may makakita na to din ni Karon. Ang saya itong isulti nila. Ha? Mas maayo nga, may ready nga ta answer. Uy, hala. Gibato ang iro. Uy. Okay. Pananglit gud ay. Nga may makakita na to og mangutana. Atong ingnon nga gitulis na. O gikuha ang akong bag. Okay, pwede. Ato lang ingnon nga nitago ta dinhi. Kay nahadlok ta nga sundan unya ta sa tulisan. Sige, Mamila. Mo na atong isulti.
Mamila, mingaw naman. Murag, naglakaw na dyan ang mga tao. Bitaw, no? Unsa man, mugawas na ta din, he? Nay, agyanan dito, Mamila. Sige. Subayon lang nato ang giagian atong motor. Dali, dong. Pamilyar na kaini nga lugar, Mamila? Nanakay na yung duman? Justin. Di na ko kapugngan. Nagkurog man ko. Paglaro di Mamila, oy. Wa ko makasabot sa akong gibati. Dili gyud ko makatuo nga makabalik ko ining panahon na. Minrod na sa unahan, Mamila. Og naay mga bahay sa unahan dong. Doon na ang inyo din, Mamila? Sa unahan pa. Layo-layo pa. Pagunita ko niyo mo, apo, ha? Sure. Bugnawan niyo mo kamot, oy. Kahilakon man kaayo ko, dong. Dili masabot ang akong gibati karon. Dili, gyud. Pahuway una ta. Okay, Mamila. Bisan kamay. Wa gyud ko magtuo nga makabalik ko ining panahon na. Nga akong makita pag-usab kining dapita. Uy, ay lang sad ipa-obvious nga nihilak ka, Mamila, uy. Naana ba yung mga tao? Oo, dong. Sorry, apo. Di lang yun ta magpapansin, Mamila, ha? Kuya, buhok sa mga lalaki, oh. Uniforman nga, kining pinabangs niya, pinatunga. Huy, ikaw rin nag-ingon nga dili ta magpapansin. Unya, ikaw rin nagsigig pamuyag, di ha? Udi ay, sorry. Wala. Taxi, color green. Uy, hinaya lagi ng imong tingog. Tuya at tumamila, uy. Iridid na ko ang kamera, bi. Uy, dong. Hawa pa na mauso ini panahon na ang picture-picture, ha? Bisan unsay makita, ha? Gawas pa. Dili ka pa sigurado kung mugana ba ang imong cellphone. Udi ay no. Ako i-check, Mamila. Ayaw lang una lagi nag-ipagawas. Unya na kung makakita tag lugar nga safe ta. Maka-attract ba nag-attention ang cellphone? Wa ba na ining panahon na? Sus! May pag-check na ako ganina sa katong napata sa gubaon nga truck. Sige na lang. Human naman. Tana. Padayon na taglakaw. Asa yun dito mo adto, Mamila? Sa among lugar ni Daddy Loni mo. Adtuo na to ang akong pamilya. Mamila? Mo na nin lugar, ha? Justin. Ni anata sa iskina. Kining dana mauna ni. Naapa ang klinik ni Dr. D. Siya ang family doktor sa tanang taga dinhi, Justin. Og ang gasolinahan, kabag-o pa. Naapa na nga gasoline station sa atong time, Mamila, no? Oo, naapa gihapon. Pero parkingana na lang sa mga dagkong truck. Og daan na kaayo ang dagway. Layo ra kaayo, ana, Chuya, uy. Lain pang pagkabuhat silang logo. Ninduta picturan, uy. Ay, ayaw lang lagi una. Pasensya lang una. Nya, saman. Mapadayon na ta. Padung na gabi, bitaw, no. Unsa naman day kaharong orasa? Wa may nagrilo na to. Naay, estudyante, mangutan na ta. Dali, Mamila. Miss, pwede mangutan na unsang orasa? Alas 5:40. Ginoo ko. Ngano ka, Mamila? Kaila ka to niya? Justin! Uy, Mamila! Unsa man ka? Nanuspat lagi ka! Katong estudyante nga imong gipangutana. Unsa man?
Kailan ka niya? Imong amiga? Ako man to, Dong. Ha? My God! Sure ka, Mamila? Ikaw to? Lagi. Ako to. Uniform to na ako pag college. Ako man to. Lo! Unsa ka nga year nag-college, Mamila? 1980 ko first year college. So sigurado nga naaran ning tuiga sa 1980 hangtod sa 1984. Kay 1984 man ko ni graduate. Chuya ini, uy! Nakita ni mo yung imong self, Mamila. Nagkurog man ko doong, Justin. Murag, dili man ko makalakaw og tarong ini. Pumalitag tubig! Mayroon tag makainom ka! Uy! Wa man ditay kwarta! Ugwa pa say bottled water arong panahon na. Ha? Uy, mao ba, Mamila? Wa pa mauso ang mineral water ining panahon na, Apo. Patay! Unya, unsa man na to ini? Mupadayon na lang ta sa unahan. May mga tindahan man sa unahan. Mupalit lang tag ice water. Okay. Doon na din baligyang ice water? Oo, doon na. Pero dili mineral water. Ni! Unya, asa man nagikan? Sa gripo? Oo. Ay, safe pa man ang tubig sa gripo ining panahon na. Tana. Mupadayon na ta sa unahan. Gusto na kayo kung makaabot sa amo. Dali na. Wala sa kuyo ninyo? Klase man niya. Ambot na uli na baka to. Agi may gamay, ha? Ma? Pa? Namugnaw kag balik, Mamila. Hinsa dito sila? Sila si Mama o Papa. Kabatan noon pa nila. Mga himsok pa kaayo ang panglawas. Ha? O katong ilang kauban nga lalaki. Si Daddy Loto, Dibo. Ha? Wow! Chuya! Si Daddy Luto? Oh my God! Gapuhag yun din nila niluno! Tana, Justin. Musunod ta nila. Hapit na mong ngit-ngit. Tana! Mauna ni ang among lugar, Justin. Ay, Diyos ko. Dili ko makatuo nga makabalik ko din eh. Ining panahon na. Mamila, nilakaw sa Daddy Luto. Nibuwag na si mong parents. Oo. Kito pa man sa unahan ang ila. Asa din yung bay, anak, Mamila? Kanang gikoralan o kawayan. Mupadaw nagsud yung parents, Mamila. Kadiyot! Nga no? Ma? Ha? Mangutana lang unta ko. Doon na ba yung magpaabang o kwarto din, he? Kuan manggod. Mamila. Ano niya ito? Gikan manggod mi sa Leyte. Unya gitulis mi sa pantalan kanina og nadagit na namong gamit. Makaluoy ko ninyo. Mao nga mangutana lang unta mi. Basin lang na ay magpaabang og kwarto ba. Aron lang doon na mi kaistaran karong gabi ining akong apo. Unsa din na, Ma? Mamila? Oh my God! Nakamatno na siya. Mamila? Mamila? Justin. Be, wapa ang tubig. Naana, nag-init na ko. Diyos ko. Inianagad ko sod sa among bahay kauban sa akong pamilya. Nagkurugid siya, oh. Gusto na kayo, be. Dili ang tubig, be. Niana lagi. Niana.
Sige na, inom na, mama. Aron mainitan ng imong tiyan. Hindi ka buhay siya? Mamila, inom na uy, bisan gamay lang muna. Di siya high blood, oh? Di ko sure. High blood ka, Mamila? Dili. Walang kumakasabot sa akong gipati. Di gutom tingali ka. Magkuha kong pagkaon? Ayaw na lang. Ayaw kay ikaw, ma'am. Biya lalim ang nitabo ninyo. Sir, naamoy na hibawaan kaning kwarto nga paabangan? Ilang... Ay, mahal, uy. Unya mangayo pag-advance tulo ka buwan. Ay, dinhi na lang mo. Naway bakanting kwarto. Bisan karong gabi una lang. Mamila, okay na ka? Okay ra. Nya, kinangdom kay ning kwarto ha? Oo. Mura ni na mo guest room. Kung doon ay bisita nga kinahanlan ang himatog sa amo, maudayo ni ang ihatag ni mama. Bilipan ako nila, uy. Gi-accommodate yun ta nila. Wag yun sila kaila na tugod. Ing-ana ang akong pamilya, Justin. Ginoo ko! Nanok ka, Mamila? Naunsa ka? Nahinomdom na ko. Nahinomdom na ko ining hitabua. Ha? Oh, nahinomdom na ko. Nahitabo naman kini. Oh, kun mao, kadtong among gipapuyo dinhi sa una nga. Oh, Diyos ko! Ikaw tuog ako! Ha? Oh, nahinomdom na gyud ko. Nahinomdom na gyud ko ining hitabua. Ha? Abli. Manihapon na ta. Ayaw mo kay Ikogoy, dali na mo. Manihapon na ta, sige na. Ako si Luisa. Inya akong bana si Pancho. Among anak si B. Ako sa di ay si Vera. Akong apo, si Justin. Parehas din mo nga ni B. Vera man tinuod yung pangan. Nahibaw ko. Sangay mo, oh. Lagi? Sige, kaon mo bayo. Ayaw mo kauaw, ha? Kaon mo maayo. Ikaw nung. Nagtimi-timi, magkot ka din, ha? Okay ra, uy. Kaon mo bayo, Ayaw mo kauwaw. Unsa ba inyong plano? Mubalik mo sa Leyte? Kay lokatan naman na magtikat sa bar ko, ugma. Ayaw! Sorry ninyo. Natruma pa manggod ni si Mamila. Pasensya na. Mamila. Okay ra. Sorry ninyong tanan, ha? Way problema, uy. Sige, tiwas na mo kaon, ha? Umal na istorya og maayo. Ibaw ko ang ipagkapoy pa mo. Dong, kaon og maayo. Sige, thank you, sir. Ngano day nga mag-meeting man ta? Ilak ng pultahan. Ngano di ay? Bahin niya ang ato mamisita. Unsa man day na sila? Wa pala kita mahibaw unsa gid sila pagkatao. Pero sa kong tanaw, di man sila mga dutang tao. Sa ilalang mga barog, murag maayo man sila og kahimtang. Bitaw, no? Artistahon kaayo kutis iyang apo, no? Mas hamis pag-utis kaysa nako. Uy, ayaw pakigsuod pag-ayo, ana, ha? Tingalig mangulit tao na nimo. Grabe sad mama, uy. Ang akong ikalibgan, ganong murag nahadlok si kituingan sa lula. Sangay bitaw nako pa. Kalimot dayon ka? Oo. Imo ni sangay. Maulag ito. Nalibog ko kay murag nalisag man si Vera paghisgot nga lukatan sila ticket para balik sa Leyte. Lagi, no? Lida ko gud iyang tingog. Oo niya. Naingon to si Justin nga na-trauma pa iyang lola. Mamila baya iyang tawag. Karon pa ko kadungog anang style sa pagtawag sa lola. Dato tingali na sila, no? Nilayas, tingali na sila. Unya, ma. Asa naman na sila, ugma? Wa na baya na sila kwarta kay gituli sila. Ay, sige lang. Makigistorya ko niya, ugma.
Basin pa og mas komportable na siya ugma. Karon man sab good murag hapo gid kaayo sila. Labi na imong sangay nak. Maulagi ma. Maluoy ba ako niya ma? Sa tinuod lang, wag gyud ko'y duda nila. Bisan karon pa nako sila makita pero komportable ko nilang duha. Labi na sa lola. Oh, makita mo na ito nga di sila dutong tao. Ugaling lang, di lang gyapon ta makumpiyansa. Wata makaila kung sa ilang gikanan. Sige lang. Ato ra na mahibawaan ugma. Dekanan ko lang miglutong itlog. Doon na ra ba din may mga bisita? Ma! Oh. Ma'am! Sa'yo lagi ka ni mata. Ayaw na lagot pag ma'am nako. Ako pa gani angay mag-ma'am ni mo. Good morning, di ay. Good morning, Sab. Unsa man nakatogra mo maayo? Pasensya na kay mo sa kwarto ha. Gamay ra gid taon. Ay, okay ra, uy. Dako na kaayo namong pasalamat kay inyong migi pasaka din eh. Namiss na kaayo na ako ning baya. Labi na ikaw, ma. Ma'am? Vera? Sorry. Nagpasalamat lang yung ko nga may midawat na mo ni Justine. Katuod, dawatan ni. Uy, hala. Mga alahas? Oo, ako ng mga alahas. Ako nang gituyo pagda sa among pag-anhin ni Justine. Pag-emergency in case mahutdan og cash. Pero unsaon nga... Wa din na imo gisod sa imong bag? Wa. Ako nang gisafety daan diri sa akong bulsa. Hala no? Mayo gani wa na mo gisod sa bag. Napilon ta na stolis. Maulagi. Sige na, dawata. Wa man ko ikahatag nga cash ninyo. Kana na lang. Uy, ayaw lang. Di man ko magpabayad ba og mga bisita? Labi pagtabangunon? Muhangyo lang unta ko. Dinhi na lang una mi puyo ni Justine. Kana lang ang among ibayad. Hantod makakita mi og trabaho. Ha? Dili na mi mo balik sa Leyte. Pasensya nga, dili pa ko makaistorya sa among kaagi ha. Pero akong ipasalig ninyo. Dili mi mga daotang tao. Kana ang akong apo, buutan kaayo na. Dili na badlungon. Magsabot lang una mini Pancho, ha? Dili lang sa kumutando dayon. Pero ayaw ka bala ka. O ako magduda sa iyong pagkatao. Salamat. Diha lang na nimudaan ang mga alahas. Ayaw lang. Diha lang na nimo. Makigistorya pa man ko sa kumbana. Ha? O lagi. Iyang gihatag na ko. Murag nangurog ko sa kadaghan sa iyang alahas, uy. Klaro ba yagid nga magatinuod nga gold? Uy, hala. Di ka nila kinawa to sa Leyte. Dili sa tingali, uy. Ambot lang sad. Ginoor ginahibaw, anak. Patawa ko sa lahas, pe. Wa sa lagi na ako dawata. Awan sa man, masugot nga, mapuyo na sila din, Sige. Pero, tuloy bantayan, ha? Basta, ha? Lisugot ka, ha? Salamat kaayo ninyo, ma'am, ha? Ma'am, nasad. Luisa na lang lagi. Ako'y angay mag-ma'am ni mo kay maguwang ka man ako. Ha? Bitaw. Maguwang kaayo ko nimo. Pero Vera na lang, sad. Ayaw na lang ng ma'am kay formal ra kaayo. Dawatan na ning mga alahas, Dako na og dawat sa ahensya. Dili na nako kinawat, ha? Tanawa, naanay akong pangan nga gi-engrave diha. Tanawa, Vera V. Tuoda? Unsa na yung apelido? Villarin. Uy, parehas na mga apelido ni Migs. Villarin man sad siya. Wa pa man di ka makaila ni Migs, no? Basta kay amo na silingan. Makaila ka rin niya kadugayan. Mayo! Lang! Mayo! Si Miguel. Huwag palibak ay. Kadiyot lang ha. Hipusan mo mga alahas. Kadiyot! Kadiyot, Migs! Lord. Hangtod karon. Dili pa yung ko makatuo nga ni ako didi. Nakikupan sa akong mga ginikanan.
Nakigatubang sa akong kaugalingon. Murang nagdam ko lang yun ko. Pa? Pasensya. Nakuratan ko. Kwan, mangutana ko kung nakasulti na ba mo ni Luisa? Oo. Pero tuwa pa siya kay hinaabot man si Mix. Mix man kuno'y pangan sa kanang niabot. Oo, si Migs. Silingan na mo. Sudasab na mo ng tuhan eh. Sige, biyaan to na ka, ha? Sige. Kabata pa ni Papa inig panahon na. Sila ni Mama, mas magkuwang pa ko nila. Gusto unta na ako silang gakson. Pero matingahaon niya sila. Hi. Agi lang ko, ha? Kadiyot. Dawatan ni, Ha? Ayaw, ayaw lang. Ingon ato man gid ay ko sa una. Dili basta-basta mo dawat bisan unsa. Bisan pag maibog pa ko sa ihatag, dili gyud ko basta-basta mo dawat. Ay, ihon anak gyud imong sangay. Dili na basta-basta mo dawat kung tagaan. Nahala sige. Ihatag nako nimo tanan akong alahas. Imo na tanan. Ayaw lang, imo man na. Ay, dili pwede nga dili ni mo dawaton. Bayad lagi ni sa among pagpuyo din, Okay, ngon ani na lang, ha? Prenda na uban nimong alahas kung gusto ka gyud nga may kwarta ka. O kung makakita ka na yung trabaho, awlo ka ta lang. Unsa man? Kayo ganti ka pagprenda na?